Ang Armed Forces of the Philippines nagbalidar karon sa mga taho nga ang dakong ganti sa pagkasikop sa teroristang si Basit Usman mooy hinungdan sa iyang kamatayon ni adtong Domingo, Mayo 3. Matud pa ni AFP Chief of Staff Gregorio Catapang nga nahimong madinodahon si Usman sa iyang mga sumusunod sa wala pa siya namatay sa usa ka engkwentro tungod sa dakong ganti sa iyang pagkasikop. Adunay 3 million nga ganti sa pagkasikop ni Usman. Si Catapang nagkanayon nga musubmit sila og report kang President Aquino kalabot sa kamatayon ni Usman human nila makonsolidate ang documentation sa kaso. Si Usman ug 5 sa iyang mga kaubanan namatay atol sa engkwentro batok rapod sa ilang mga kaubanan sa sitio Takinikin, Barangay Muti, Gindulungan, Maguindanao ni adtong Domingo. Si Usman usa ka bomb expert nga adunay koneksyon sa international terror group nga Jemaah Islamiyya ug mao'y responsable sa daghang pagpamumba ug kamatayon sa daghang sibilyan. Usa-usab siya sa target sa SAF operation ni adtong Enero 25 sa Mama Zapatong, Maguindanao nga mipatay sa 44 ka miyembro sa SAF.